Ang babaying balo ug ang huwes. Lucas Kapitulo 18 versikulo 1-8. Anya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga sumusunod sa usa ka sambingay aron tudluan sila sa pag-ampo kanunay ug dili mawad-an sa paglaom. Mingon siya, sa usa ka syudad may usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ug walay pagpakabana sa iyang isig ka tawo. Ug sa maong syudad may usa ka babaying balo nga nagbalik-balik sa huwes aron tabangan siya sa iyang kaso. Sa sinugdan dili mo laban ang huwes. Apan sa kaulahian, tungod kay nagbalik-balik ang balo, nakahunahuna siya nga bisan tuod ug wala siay kahadlok sa Dios ug walay pagpakabana sa iyang isig ka tawo, mulaban na lang siya kay gipulan na siya sa pagbalik-balik sa balo. Anya mingon si Ginoong Hesus kanila, "Nan, nakita ninyo ang gihimo sa huwes bisan dili siya matarong. Ang Dios pakaha. Dili mahimo nga dili siya mulaban sa iyang mga pinili nga nagtawag kanya adlaw ug gabi aron mulutaw ang kaangayan. Sigurado gayud nga dili niya sila pasagdan. Ang tinuod, diha-diha tabangan niya sila. Apan kon mobalik na ako nga anak sa tawo dinhi sa kalibutan, may makita pa kaha ako nga mga tawo nga may pagtuo.